Kadugay ba ni sir, oy? Sino walay klase? Nag-text si sir! Walay klase! Mga klase sa reaksyon? Kung walay klase. Ang announcer. Nag-text si sir! Walay klase! Ang OOTD. Uy, klase? Na, uy! Saan ka akong OTD? Lagi. Sayang mong ganyan akong brief. Ang genius. Yes! Natin chance para mag-study. Di ito siya mo ng panahon. I'm all for academic excellence. Mag-study ta! Para sa ekonomiya! Para sa ekonomiya! Ang team kaon. Uy! Mga pa na lang! Mga quick-quick! Sige! Kaon! Ang team tagay. Bigla akong 20, oh. Kasi ko 20, oh. Tagay! Ang team Simba. Manimbata! Simba! Ang lagan. Yes! Sulit sa Malta! Ang lagan 2. Ay, malaro tag sini. Ang lagan 3. Na, uy! Gasto man na! Lagi na sa inyong balay. Ang obedient. Huy, kayo ka na mo? Kuya ba? Sige na! Ay, ayaw lang. Muli pa manggod ko sa amua. Tabangan pa na ako si mama sa labunon. Ay! Sige! Ang second courser. Kuya Ting, kuyog ka ba? Kuya ba? Sige na. Ay! Sunod na ko mga langga. Naapa manggod ko'y bantayan. Ay, sige. Ay! Mga anak! Ang basketball player. Sa man, lima-lima. And he shoots from downtown for 3! Ang Dota player. Oh, Dota! Dota! Wow! GG! GG! GGWP! Player. Hello, babe. Hi, babe. Saan ang rason niya? Ay, mga alas 3 na, babe. Okay. Sige, babe. I love you. Bye. Hello, love. Yes, love? Lasing ko to niya, ha? Sige, I love you. Bye. Ang mga taken. Yes? Walay klase. Sorry ta. O ang mga single. Yes? Balik klase. Kaunta? Sige, mga unta.